Tubag sa ta kay natuturan yun. Piti mambisiya, eh. Okay, nara. Unsaon man ako ni sir? Akong silingan, sige ra ko bantayan. Wala ra ba ko ikasweldo? Ay, Wala na. Kung wala ka paningil, sa iyang pagbantay nimo. Okay ra kay na, oy. Ina nila ko advice sa imo, ha. Kanang silingan nimo nga kuan mare. Mare. Kanang silingan nimo nga sige kag bantayan. Sayon gana, himuan na siyang assets. Number 1 ana is pwede nimo na mahimong sekretary, mahimong marketing, mahimong CCTV, libre na. Okay, kami mo install og CCTV, mahal man. Na, imuha, barato na. Pwede nimo siya mahimong messenger. Kana lang, upat. Gamita sa inana nga pamagi. Kanya, pahitan, sekretary. Sige man nagkikagbantayan. Sa may trabaho sa sekretary, pwede nimo pamalihugan, di ba? Na nimo nga, example, nakay kuan, nakay binuhi baboy. Tama ngayon, nakay sa imong likod ba, backyard. Maingon man na nga, Mari, mulakaw sa ko Maria. Maingon man na siya, adto na rin kagkuan Mari. Kay mo, man na si mong lakaw gyud. Kay, sige, kagwantayan. Nya akong kuan ba? Mamaliw ko tako, katong baboy. Katong baboy ni mo nga, tulo ka buhok. So ito kayo mo Mari. Nya, mamaliw ko tako. Siya, way problema Mari. Diba? So ito kayo, magamit ni mo na, mapamalihugan ni mo. Ya katong akong kuan Mari, ikaw ni pakaon tong kuan ha. May problema Mari. Di ba? Basta kanang kagbantayan, hibalo man na sa inyong sitwasyon sa inyong balay. Magamit nimo na. Ikaduha, marketing. Example na kay product, kape. Ang buhaton lang gid nimo na imo silingan nga kuan. Kagbantayan, dai ga permi. Na kay nagabaligya kape, 3 in 1, ay glutathione. Pagkita nimo dito nangapi na imo Mari. Na Mari. Uy, nagka-blue-mail kay kakaron na. ay, Pero kung mo inom, bitaw ka ani kong kape, masamot yun, kinanig glutathione na. Balit na. Magamit ni mo na, kanang mo silingan si kabantayan. Amo din ni mo product karon Mari. Daghan pa kay kong product. Balit lang diri. Ana na siya. Ana ay nagka-problema ana nga si kabantayan. Nya, libre pa CCTV. Maglakaw ka, maingon nga, maglakaw sa kumariha, batay-batay ako malay. Problema pa rin ang sige kabantayan. Ba kay bayad? Pwede po na imong messenger. Naon mo nga, Mari, katong baboy ba nga kuan? Pwede na dito maihaw. Pisag-isay maambit di awa. Siya na. Dali ra kaya na, si kuan dito. Dali ra kaya ng messenger. Ayaw dyan na problema, ha? Ang kanang silingan na to, nga sigag bantayan, asit na. Tanawa lang dapit ni mo magamit. Okay? Okay, kagol. Salamat, Yaman.